Drama presents Handumanan So Ka Awit. Kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw ni ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Lucia. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ni ining akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. After all. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Compostela, Cebu. Nga itong magtatampo nagdas sa nga Lucia. Magkakagnaw ka? Ibokang na rin pa na! Ipatol maghapon ka! Nasakit ko na naman! Nasakit ka na siya, oh! Ay, wow! Salamat pag kininig mo yung mga kapit, ha? Labanan pag hindi mo! Lagi na ako nakabit! Amiga ra na nako! Kung ito ka mo to ko, ha? Urikag ni gata ka! Lucia, ang suba! Aray, saba! Nagtokag dili ko musukol mo, ha? Musukol di ay kasi ka! Uli mo na yun, suba! Sakto na lang! Sakto na! Sira nga, mas gipili ko ni Bert kaysa nimo, kay Warfreak kang dako! Unsa? Og nahibaw ka ba nga nung nangita siya glain? Tungod ra sa na nimo? Tungod sa tanawa na nimo kaugalingon, oh? Losyang nakika? Animal ka? Og ikaw, Berto! Ayaw gid pag-uli sa bay, ha? Sige na, pangaon na mo. Nganong dagkan magkagkinawrasan ma? Ay, awa na ni Nak. Sa ako na ning kamot. Ting paragot? Unsa man nagibutang nimo si mong baba? Nang lipstick ka? O ma, angayan ko no? Ang ayan good town. Tantanga na. Kabata pa nimo. Lipstick na ka. Oh, mga anak, pagdali na mo kay... Maliit na niya mo. Dali na, pagdali mo kaon niya. Adto na ko pa. May eskwela na ko eh. Kapoy si paminaw siyaw-yaw ni mama. Maugid, ayaw pa kapari ka magsigigyaw-yaw. Mamasi ka suko. Ito na may Tara. Wow! Maayo, uy. Ikaw na may nindot sa pananaw sa itong mga anak. Wa sila mahibao nga ingon ini ko tungod nimo. Lucia, ano ko kasuko-suko niya? Dali. Ano kasuko? Na, sorry na. Hindi lang lagi mausap. Diha ka gid maayo, Bert. Sigit pa marayg. Og ako sad nga bogo, maulian ra sa dayon. Sige na, oy. Duty na kay malakaw na sad ko. Ay, maayo kay ni Soray ka din hiyads. Unsa man magpa-makeover ka? Wakoy kwarta yads, oy. Libaw ba ka wakoy trabaho. Kung ikabayad nimo, may ikog sad ta. Sas! Di na mag-all on. Ako'y tag-iya sa parlor. Unsa? Dali na! Pag-wapahati ka yan! Oh, di ba? Unsa na? Ay! Wow! Ako ni Yads! Ay, di agi ko believe di mo Yads. Uy, nahimog yung kong tao. Ay! Tao na yung tao. Amagid ka, oy. Ay, pangarte rin kuwang ni mo yan. Uy. Sukat masagod nanganak ka. Wala makiati man sa mo kagalingon. Mo nang magsiwig. Binuang si Bert ni mo. Karon nga gwapa naman ko, Yads. Ah. Tanaw na tagod si reaction ni Bert. At doon ako siya sa trabahoan niya, Yads. Tanaw ang tagmamabay pa ba siya? Uy, naalagi ka, Lucia. Uy,
Unsa naman ang naong ni mo? Nag-make up man ka? Mura magag-asa, oy. Wa ka maglipay nga magtanaw nako. Nagkatawa ko ni mo. Mura magag-dispirada na kayo. Mao ba? Bert? Dugay ka pa? Dali na kay maniuto na ta. Wow. Wow, Bert. Bisag asa gid ay ka no? Butakal gid kayo ka. Sakto na, uy. Hindi ba si Hilak? Ang sabi ka? Sobra na gid siya, Yads. Dili na gid siya mausap. Tana. Manglaag ta. Ha? Ay, kapoy na kung nagsikan. Aw, ni mong Hilak ang tawhana. Aw, tana. At ano sa bar? Mag-inom ta. Kanayan, sige. Mag-enjoy ng maayo. Ayosig paghuna-hunaan ng bird. Oy, Ay, Linda. Ay, Lucia. oy, Randy! Yads, si Randy. Atong classmate before. Ako siyang invite kay nako'y plano ninyong duha. Plano? Gusto ni mo nga bawsa na mo ni Randy si Bert? Oh, mauna. Kay para makarealize yan. Unsa kasakit lang yung gibuhat ni mo. Oh, waram sa di problema ni mo, Randy, di ba? Oh, okay. Single pa man ko. So, okay na ako. Sa usad, okay na kong ganahan mo siya sa high school po ta. Randy, Ako katagan sa kong number, ha? Anytime, pwede kang manawag na ko. Onya, ang saman. Pagod kay planong mo bawas ni Bert? murag dili magid ko makahimo ana Yads, uy. Dili maayo nga bawsan ako problema ang problema. Oh, ikaw? Onya yun. Ang pangutan na. Hangtong kinos na ka mag-ingon, ana. Huh? Yads. Sige na Yads, uy, bye na. Naanak ko sa eskwelahan. Magkuha na ko sa mga bata. Bye. Sige, Day. Bye. Amping. Wow! Kasweet, oy. Maikog man sad ta. Lucia. Grabe ni mo, Bert, no? Bisag din sa eskwelahan sa mga bata. Wala lagi kay pili na lugar, no? Uy, Lucia, ano saan ka? Inahan na to sa classmates sa tong anak ko, eh. Kung nag-expect ka nga matuo ko ni mo? Ha? Wa pa ko mabuang, Bert. Hindi magkamusalig na ko, eh. Ha? Di pwedeng mutuo ka na ko? Mutuo ni mo? Musalig ni mo? Wow! Big word! Oh, Lucia. Kung sa tanan ni mong gibuhat na ko? Nagtuo kag musalig pa ko ni mo, ha, Berto? Humati ka masakpan o pila kay gayon? O, nabuang na ko! Kinipadayon pa ko sa itong relasyon. Pero wa pa ko mabuang para mutuo ni mo. Lucia, nagbag-o na ko. Palihog lang tuwi ko. Ikapila na taon na ni mo sulti na ko kung nagbago na ka, ha? Bert? Lucia, unsa ba? Pasakto na, gipananaw na tas mga tao. Nagpakauwaw ka lang, Bert. Nagpakauwaw lang yun ka. Lucia.
kayo. Text ko na yun ha, kung asa ka. Sige, Yads. Wala ka ko'y laing choice, ani. Ganyan mo tayo nag-uban. Pero, sige tutok sa cellphone. Birabe. Uli silent. Para di ka magsigatubag na. Kuan, nag-text ako ni Wenda kung asa ta. Pero, wa man siya reply. Oh, basig busy tingnan eh. Siya. Ano pag-antos ang kaipon ng mga himabayo eh. Bawa ka, hindi ka rin pasakitan. Ang angin mo, pagkaon. Wala ko kay bagon siya kung buhaton, Randy. Siyok sa ng problema ka. Sige. Randy, doon ra kayo imong naong. Siya. Gamit ako. Unsa? Gamit ako. Okay na ako. Bawa siya mo kaipon. Randy. Siya. Randy. Randy, katiyot lang. Siya, sige. Randy, sorry. Pero dili ko makahimo. Dili na ako kaya. Love pa na ako si Bert. Love sad kayo na ako kung mga anak. Dili ko makahimos magbinuang. Pero sa Bert, Sorry. binuang mo, di ba? O sige. Sige na. Randy, usaba. Buhi ko. Siya. Randy, usaba. Buhi ko. Usaba. Randy, usaba. Ayaw. Animal ka! Yan, sa'yo! Ay, salamat kayo, nakaapot pa mo! Ikaw! Animal man din ka! Ay! Ano ka? Animal ka! Hoy! Ay, nagipag-goal pa sa asawa, ha? Nakasabot ka? Ha? Tara! Tara, Lucia! Bert, sorry. Sorry. Gusto na. Huwag kay angay ang pangayon og sorry ako. Ako mo ay angay mga og sorry nimo. Huwag kinibaw kung ningon ka ana tungod nako. Sorry kayo. Sorry nga, mo na hinuon ang gidangatan nimo. Sorry, Lucia. Bert, Unta karon nga nagbag-o na ko. Atagan pa ko nimog chance. Kay ba ko nga dili-dali ang pagbalik sa imong pagsalig nako, pero promise nako nga mausab na gyud ko. Mausab na ko, Lucia. Promise. Lucia, naluhod ka. Lucia, kung mahal ko nimo. O kung hatagan pa ko nimo og chance nga ipakita na ko nimo nga nag-usab na ko. Please. Please, pakasli ko. Bert, Please, Lucia. I love you. yes. Yes, Bert. Yes. Yes! I love you. I love you. I love you. Kasalted mi ni Bert. Og sukat atong higayon na. Wa na gid siya magbinuang nako. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN.